Nagtinabangay ang mga pulis sa Santa Maria Municipal Police Station, AFP, lokal nga gobyerno, kuyog ang CDRRMO ug CSWDO, MSWDO ubang opisina sa gobyerno ug volunteers sa pag-unload sa 3,750 sa 5,000 ka mga food packs gikan sa LGU Davao City sa Santa Maria Davao Occidental Municipal Gymnasium. Ang mga hinabang alang sa mga residenteng apektado sa baha niadtong Huwebes. Ang nahabilin nga 1,250 ka mga food packs ipanghatod diretso sa Barangay Hall sa Basyawan, Santa Maria. Nagpasalamat ang LGU Santa Maria sa tabang nga gidalit sa Davao City. Sa Malalag, Davao del Sur, mismong si PRO 11 Regional Director, Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. ang nanguna sa turnover sa mga relief items ngadto sa Malalag Municipal Police Station, Davao del Sur. Ang mga hinabang idalit sa mga residenteng apektado sa baha sa Malalag niadtong Huwebes. Sumala ni Silo nga padayon ang ilang tinguha nga mahaturan og serbisyo ang katawhan nga nanginahanglan og tabang hilabi na panahon sa kalamidad. Parehong gipailawom sa state of calamity ang Santa Maria Davao Occidental ug Malalag sa Davao del Sur tungod sa epekto sa baha ug landslide aron magamit ang calamity funds nga itabang sa mga naapektuhan sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe